Karon ka Sarge, takabalos na jud ko nimo. Gisakripisyo si mong papa yang kinabuhi aron mabuhi lang ka. Alin na tan, wala na nimong papa tan. Tan, nakoy pangutana tan ba? Ano suko mo kay kasi mong papa? Paps, baju ko nibili ba na akong amahan? Ano man tan? Ayaw po siguro pag dinana eh. Yan naman eh, Paps. Ikaw ganahan ka nga, nakay papa nga bayot. Uy, ayaw po pag dinana tan. Wala ba ka diri ug wala na siya. Ikaulang yun ako ng bayuta na. Ayaw pag ano tan, palangga ba kay kang Sarge? Bapay nawa ng baklaan na sa akong kinabuhi. Usatan? Patay. Total gusto naman ka mawala ko. Ako na nimo palayo nimo. Lakaw di ka. Pungkol ka. Uy, grabe naman kay katan. Wala, Paps. Mupasis ako kay na akong trabahoon. Karon ka Sarge, takabalos na jud ko nimo. Pa? Pa! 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 Ayaw bahay pa! Sarge? Tabay! Tabay! Sarge! Sarge! Pa! Sarge! Pa! Sarge! Sarge! Pa! Pa! Sarge! Pa! Sarge! Sarge! Kung gusto pa ka mabuhi mong anak, isugal imong kinabuhi. Tan-awatan. Ano to, Paps? Awatan. Gisakripisyo si mong papa yang kinabuhi aron mabuhi lang ka. Pa! Pa! Sorry kay Pa! Alin na tan, wala na nimong papa tan. Pa! Pa! Nak! Pa! Pa! Sarge, salamat kay sa tanan. Ano ni katawa mga tan? Wala na mga hadlang sa akong mga plano. Saan ang kabuang ni mo tan? Tabang! Buhiin ang bag! Nanom di ay! Gahe ka ha! Grabe siya, oh. Lakaw na kung di ka gusto masakitan. Kalas ka ni bayuta ni. Harang kay sa akong mga plano. Ikaw, gusto ka mga kwarta? Pangawat, tungay ko ha? Sige tan. Sarge, kita nang tan next life.